The XMUFM brings you Newsbreak. Higala maayong hapon, ani ang ato ang 4 o'clock news break ning sibihang DXMUFM alang ning adlaw nga Biyernes, Abril 11, 2025. O kini ang inyuhang tigbalita, LG Iman Aninayon. Alang sa itong mga balita, gipasabot sa Civil Service Commission ang mga empleyado sa gobyerno ang pagdili sa partisipasyon sa partisanong politikal nga kalihukan nga kini makita sa Administrative Code of 1987, Omnibus Election Code ug Local Government Code. Subay sa gipagawas nga bag-ong memorandum sa Civil Service Commission nga nagdili sa mga opisyal o empleyado sa gobyerno sa pag-apil sa partisanong aktibidad politikal sa social media, lakip na ang pag-share, pag-like o guban pang kalihukan sa mga post sa social media atol sa kampanya ug alang sa umaabot nga piniliay karong Mayo 12, 2025. Ang Memorandum Circular 3-2025 nga gitawag og pahimangno nga dili angay moapil sa partisanong politikal ang mga kalihukan atol sa kampanya sa 2025 midterm elections nga nakalatid sa 1987 Constitution ug uban pang balaod. Sumala sa 1987 Constitution, walay opisyal o empleyado sa civil service ang mahimong moapil direkta man o dili direkta sa bisan unsang electioneering o partisan nga political campaign, samtang walay miyembro sa military ang mahimong moapil direkta man o dili direkta sa bisan unsang partisanong politikal nga kalihukan gawas lang sa pagboto. Ang mga makalapas sa nasangpit nga balaod mamahimong suspendihon sulod sa usa ka bulan hangtod 6 ka bulan sa unang kalapasan ug mamahimong matanggal sa serbisyo kung makalapas pag-usab. Sa ubang bahin sa itong mga balita, gidala sa ospital si self-confessed drug lord Kerwin Espinosa kinsa midagan pagkamayor sa Albuera, Leyte alang sa May 2025 elections. Human gipusil samtang nangampanya pasado alas 4:30 kagahapon sa hapon, adlaw nga Huwebes, Abril 10, 2025. Sigo ni Carl Kevin Batistis, kandidato sa pagkakonsihal ilalom sa Bando Espinosa, pundok kausaban kung BEPK Political Party, natigayon ang pagpamusil sa barangay Tinag-an kung diin usa ka bata ang nadamay. Mahinumduman ang amahan ni Espinosa nga si kanhi Albuera Mayor Rolando Espinosa gipatay usab. Human matud pa misukol sa mga pulis atol sa search operation sulod sa iyang detention cell sa Baybay Sub-Provincial Jail, Leyte ni adtong Nobyembre 2016. Mahinumdumang gitumbok siya ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga usa sa mga narco politician sa nasud dihang nagsugod pa lang ang iyahang war on drugs. Sa mga balita gikan sa gawa sa nasud, misaka pa sa 221 ang patay sa trahedya sa nightclub sa Dominican Republic. Padayong giimbestigaran sa mga kapulisan kung unsa ang matuod nga hinungdan sa pagkahugno sa atok sa Jet Set nightclub sa Santo Domingo nga nagresulta sa gatusang pagkamatay sa ilahang mga customer dihang gipahigayon ng usa ka konsyerto. Gitak-upa na sa mga rescuers ang ilang rescue mission ug mitutok sa pagdala sa mga K9 dogs alang sa retrieval operations. Kagahapon na-recover na ang mga lawas nila merengue singer Ruby Perez, usa ka sikat nga singer ug mga kanhi major league players nga sila Octavio Dotel ug Tony Blanco, lakip ang Dominican fashion designer nga si Martin Polanco. Unang namahayag ang Center for Emergency Operations nga daghan ang nakasurvive nga nadala sa ospital, gikasubo nila ang retrieval sa gatusang mga club hoppers nga namatay matud pa sa trahedya.
Sa katapusan, gibisita sa monarkiya sa Inglaterra ang Santo Papa sa Roma, Vaticano. Kauban ni King Charles III, si Queen Camilla sa pagduaw kang Pope Francis pinaagi sa usa ka private meeting. Kini pa ang unang higayon nga nagkatagbo ang 76 anyos nga hari ug ang 88 anyos nga Santo Papa sukad nga milingkod sa iyahang trono tuig 2022. Anaa sa Italia ang royal couple alang sa ilahang upat ka adlaw nga state visit. Human sa pagbisita sa Santo Papa, init na gisugat sa parlamento ang hari o reyna sa Inglaterra. Iyahang gipaambit sa hawanan ang hisgutanan sa kalinaw, democratic values, climate action ug pagpasabot nga ang iyang biyahe kabahin sa ilahang pagselebrar sa ika-20 ka tuig sa anibersaryo sa ilahang kaminyoon. Gigamit sa monarkiya ang pinulungang Italiano ug English sa paghayag sa o paghatag matud pa sa iyahang royal address. Mahinumduman nga sa miaging tuig, gikanselar sa hari ang iyang unang pagsulay sa pagbisita sa Vaticano tungod sa iyang paghambin sa cancer o giabisuhan sa iyang doktor nga tutukan una ang iyang pagpanambal. Higala, mao kana ang atuang 4 o'clock news break alang ning adlaw nga Biyernes, Abril 11, 2025. Kini ang inyuhang tigbalita, LG Iman Aninayon of DXMU FM 88.9, your development radio. Just heard Newsbreak, brought to you by DXMUFM. Thank you for listening.